cellphone o gamit na ng cellphone. Dad dinhi ang cellphone pero pag na, inighuman na lang sa gamitan. Ngayon, ikabot sa inyong balay, magrosaryo mo dito, maghiusa. Sunod, maghiusa o alagaray to serve in unity. Kamong mga anak, serve mo sa inyong mga ginikanan. Ay mo sige dihang tinapulan, no? Nga dagko ra ba mong kaon? Ay kana ra bang tapulan, dagko sa nagkaon. Nya kana ra bang tapulan, nya dako kaon, makapabugo sa na. Mga bugoon sa ning dagko kaon. Anak, kugi gimong, alagad mo sa inyong ginikanan. Nya unsa man sa ginikanan para mga anak ganahan mo alagad. Ay sad mo pagsigig yaw-yaw. Pagsigyaw-yaw, i-appreciate po na. Liba na po, Dodong, nang hugas man. Naghanag si Bunay Bilinoy. Ato ning hugas, nag-usap dong ha. Siya nga naman ma.